maampo kita sa pagsugod niini. Amahan o Diyos nga langit no, nagapasalamat kami, nagakalipay sa higayon, oportunidad nga maghihatag kanamo, nga makapadayon kami sa pagbasa, pagpamalandong sa balaan imong pulong. Panalangin ni o Diyos ang imong pulong nga makakitaglo na sa kasing-kasing sa matag usa nga magapaminaw o kini unta o Diyos maging helpful, beneficial sa ilang kinabuhi, samtang ilang madunggan o ma-internalize ang imong pulong diha sa ilang matag usa nga mga kinabuhi. Gamita ang imong ubos nga alagad o ang imong pulong labaw sa tanan, samtang ang matag usa karon nagapaminaw sa ilang radyo o sa mga naga-follow niini online. Kini among gitugyan uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa kini kahigayon nga gihatag sa Dios kanato nga ma-enjoy nato ang ato nga kinabuhi, sugdan nato kini pinaagi sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Karon nga buntag dalon ko kamo sa pamalandong aron nga kitang tanan ma-remind mahitungod ni ining topiko nga atong pagasgutan. Learn and avoid the same mistakes. Again, learn and avoid the same mistakes. Sa atong pagkinabuhi igala, kung atong tan-awon pamalandungan from the biblical point of view, after the fall, sa dihang nahulog sa pagpakasala si Adan o si Eva, failures and or mistakes became part of the human life. Right after the fall, the perfect human being becomes sinful. Kung imong tanaw ng Bible, mao kana ang ginahisgutan o ginasulti niini. Therefore, all of us now, kitang tanan karon, are subject to fail, or subject kita nga maging failure tungod kay mauman kana ang nahitabo o nahimo natong kinaiyahan. That's why atong makaplagan higala nga ang success o ang failure mura siya nahimo na siyang kambal, no? Magisgot kag success, and opposite to that sa human point of view, murag opposite sa success is failure. But masabtan nato kana karon samtang magapadayon kita sa atong pagkinabuhi, nagapakigbugno kita, nagapaningkamot kita maging successful, o as much as possible nagalikay kita maging failure. But hinumdum mo nato igala that we can learn from our failures. Pwede kita maka-learn og lesson gikan sa atong mga failures. But remember this, someone said, a man's a fool that makes the same mistakes twice. Ang usa ka tawo nga makakumitar og kamalian twice, the same nga magpagkakamali, siya ang tao nga wala naka-learn sa iyahang past failure. Now, bot pasabot nga dili nato tugutan sa atong kinabuhi nga ma-failure kita twice sa pareho lang nga pagkakamali. So atong timan-an kana higala. Atong basahon atong passage, gipili nako nga basahon ang Genesis chapter 13, so good sa verse 10 nagingon dinhi. And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of Eden, or the garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar. In verse 11, then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves the one from the other. In verse 12, Abram dwelled in the land of Canaan, and Lot dwelled in the cities of the plain, and pitched his tent toward Sodom. In verse 13, but the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Now, higala kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Lot, ang taas na story sa kinabuhi ni Abraham with Lot. Si Lot or si Lot
usa siya ka pag-umangkon ni Abraham o tungod kay duol kay sa kasing-kasing ni Abraham o taas kay nga story kung imong tan-awon si Lot na matuto ni Abraham og nahimo nga sa dihang gitawag sa Ginoo si Abraham, si Lot ang iyang gidala nga pag-umangkon nga mao ang close sa iyang nga kasing-kasing. But to make the long story short, tungod kay dili na sila magkauyon uban sa ilang mga katawhan, nag-decide silang magbulag o gipapili si Abraham si Lot kung asa ang area nga iyang pilion o ato makita ang perspective, ang panlantaw, pananaw ni Lot o ni Abraham. So ato makita nga si Lot gipili niya ang plain nga area, ang duol sa mga syudad nga mao ang Sodoma o Gomorrah. Tungod kay si Lot, practical kay siya, gitan-aw niya ang pinaka the best in human point of view. But ato makita usab in opposite to that si Abraham nga mudawat sa pinilian. Okay? So mao kana siya ato makita pero maka-learn kitag lesson gikan niini nga maong experience. Ato nga dayrikon sa pagtan-aw ang mga mistakes or failure nga nahimo ni Lot sa iyang decision making o sa iyang mga practices sa iyang pagkinabuhi. Una, ato makita ang failure ni Lot nga medyo nakahimo nga siyang kinabuhi nga lesson pero in negative aspect. Ang iyang gugma, atong susihon, unsa man ang unang mistake ni Lot, mao ang iyang paghigugma. We see, first, makita na to si Lot outside Sodom. Pag-abot niya sa area, si Lot, kung imong obserbahan, ang iyang kinabuhi, dapat siya sa gawa sa syudad, no? Sa boundary. O ato makita that Lot tried to mingle with the Sodomites yet not be like them. No? Atong hinumdumon nga dili pareho og kinabuhi ang gusto sa Dios nga ikinabuhi ni Lot, dili pareho sa kinabuhi sa Sodomites people. No? O Sodomites, mga katawhan nga naa sa lugar sa Sodom. Ikaduha, it wasn't long until he was living with them. Ato makita nga sa dihang nagkinabuhi si Lot, at first wala pa siya ganahi, pero hinay-hinay naka-adapt siya na o nakuha niya ang lifestyle sa Sodomites. Ato makita, the next time we see Lot, he is a high official in Sodom. So ato makita ang hinay-hinay gyud nga papalapit og nag-involve na si Lot sa kinabuhi or sa culture na nakasulod siya, na-adapt niya ang culture sa Sodomites during this time. Ato makita igala, kung imong tan-awon pagmaayo, si Lot, he became a prisoner of the culture he was living in and became friendly with them. Instead nga magpalahi siya sa pagkinabuhi kay adunay Dios nga iyang gialagad, lahi sa katawhan nga iyang gipadulngan o gipuy-an. Pero ato makita nga nagkigkumbuya siya, nagkigpartner o nagkigkauban siya, ning sundog siya sa kinabuhi ni mga tawhana. Hinumdum na to igala that sin always takes prisoners. Ang sala nagadakop siya og iyang mahimong prisoners. Iya kang guditan, iya kang gapuson hangtod di ka na makagawas. Ikatulo, makita na to, he loved the carnal life. Si Lot, nahigugma niya. Instead, dito sa Ginoo yang paghigugma, nabalhin sa kalibutanon nga pagkinabuhi. He loved the world more than loving his God. Ato makita, hinumdumon na to, ang carnal life, carnality-minded means death. No? Ang but pasabot, kanang kalibutanon nga paghuna-una, musangpot sa kamatayon. The carnal mind is enmity against God. Pagkig-away sa Diyos ang pagiging carnal mind sa tao. The carnal mind cannot please God. Bisan pag tabon-tabunan na to atong pagkinabuhi, nga nag-serve kunuhay kita sa Ginoo, pero ang atong love wala na sa Ginoo, na anas kalibutan, wala na ang atong interest sa kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo dili magakalipay ni ana. Ato makita din sa Romans chapter 8 verse 6 nagaingon, for to
To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. In verse 7, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. In verse 8, so then they that are in the flesh cannot please God. Ato makita dinhi that carnally minded is death, carnally mind is enmity against God, and carnally minded, carnal mind is cannot please God. So mao kana siya ang unang mistake ni Lot. Gibiyaan niya ang iyang first love nga mao ang Ginoo. Gipulihan niya og something na siyang palibot. Ikaduha niyang pagkakamali, Lot's lingering, ang iyang paglangay-langay. Ato makita in Genesis chapter 19 verse 16. And while he lingered, the man laid hold upon his hand, and upon the hand of his wife, and upon the hand of his two daughters, the Lord being merciful unto him, and they brought him forth and set him without the city. So atong makita din ang pulong, while he lingered, naglangay-langay, langayan kay si Lot. Dili siya gusto muhawa sa iyang lugar, nga bisan laglago na sa Ginoo. Ato makita ang indication nga si Lot nagalangay-langay na siya sa pag-alagad sa Ginoo. Pinaagi sa atong makita sa mga passages, the angel trying to hurry Lot along. Ato makita nga gipugos-pugos siya, ginaapura siya sa manulunda nga manlakaw na kay moabot na gipadala na sa Ginoo ang punishment sa Sodoma Gomora gumikan sa ilang pagkamakasala, o gusto sa Dios nga makalikay sila sa punishment nga padulong na moabutay na sa area. Apan si Lot ato makita nga tungod sa iyang pagigugma sa kalibutan, sa iyang kabtangan, o na ningkang-a ang iyahang loyalty, ang iyang gugma sa Ginoo, mao nang hinung naglangay-langay siya. Ikaduha, he was not sensitive to the urgency that was apparent. Baliwala na niya ang buluhaton nga iya sa Ginoo. Wala na siya pakialam, mura na siya nagsatisfied na siya sa kinabuhi niyang abugana, o niya gipasagdan niya ang mga command, ang order sa Ginoo. Ikatulo, his spiritual discernment had been dulled. Naghabol ang iyang spiritual understanding. Wa na niya na-perceive, wa na niya nasabtan nga grabe na day ang danger nga nagasingabot sa iyang lugar o sa iyang pamilya. He didn't recognize sin. Wa na niya, di na siya kailag unsay sala, unsay tama, unsay mali. Mao kini sa atong panahon karon sa kalibutan higala. Ang tama mura nagnahimong mali, o ang mali mao nay tama. Nganuman, mas daghan ang nagpromote sa mali kaysa nagpromote sa tama. Ikalima, he didn't pray for it. Nawala na sa iyang prayer habit. Nawala na sa kay Lot. In fact, walay record nga si Lot even once nga nagampo si Lot for niini nga event. Ika-unom, he lingered following God. Higala, daghang kaing rason si Lot, ang ako gyud nga perception, ang ako nga presumption is that nabisig yung maayo si Lot sa iyang patigayon, o that's why ang pinaka-ultimate purpose, ang command sa Ginoo is nalimtan niya tungod kay nagkapuliki na siya sa iyang patigayon. Mao kana siya. Remember, Christians, watch out for a little linger. Kitang tanan naatay sari-sarili o lahi-lahi nga mga rason nga maglangay-langay kita sa pag-serve sa Ginoo. A little linger. Just one missing of church on Sunday, remember, it will lead to another Sunday or Sundays. Just one weekend out of town leads to another. Just one cup of wine leads to another, and so on and so forth. Just one lie leads to another lies. Hinumdum mo nato ang isa nato nga buhaton nga dili maayo, magsunod-sunod na siya. Magbantay kita. Watch out for that. Ika-tulo nga mistakes ni Lot is
loyalty. Ang iyang loyalty nawala gikan sa Ginoo. He was loyal to the wrong things. Na mali o nabalhin ang iyang loyalty. Loyalty to the proper authority is correct. Always correct. Loyalty to God, above all, is excellently perfect. Okay? Loyalty to civil law is also correct. Atong hinumduman, ingon ang Romans chapter 13 verse 1, let every soul be subject to the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be ordained are ordained of God. So ang power, ang otoridad is giordained sa Ginoo. Unsa ingon ni Apostle Pedro sa 1 Peter chapter 2 verse 13. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto governors as unto them that are sent by him for the punishment of evildoers, and for the praise of them that do well. Remember, it is always right to do right. Amen? It is always right to do right. Ang paghimo og tama is always tama. We need a generation of people that will do right no matter what the results are. No? We need that kind of generation today. A people that will do right no matter what the results are. Kana bitang willing ta to take rest. Unsa ang rest? Just to do what is right in the sight of God. Lot's failures, to makita, he was loyal to his peers. Nabalhin ang iyang loyalty. He was afraid of hurting the feeling of townspeople. Di siya gusto nga masuko ang iyang mga silingan. He was afraid the townspeople wouldn't like him anymore. Hinumdumi, taas na siya ranggo sa Sodoma. O di na siya gusto mawala sa iyang posisyon. Grabe ng influence niya. But sad to say, ang iyang influence dili para sa influence pang Ginoo. Remember, Christians, friends, people around you will surely notice to whom your loyalty is. Nakita na sa tao kung kinsa ka loyal, asa ka naging loyal, sa Ginoo ba kaya o sa mga butang nga iya ni ining kalibutan na. Lots mistakes, not only love, lingering, and loyalty, we can notice also lots loss. Sa tantong paningkamot o paniguro ni Lot, tanaw na to ang nangawala sa iyahang kinabuhi. His loss was extreme. Ato makita, he lost his sons. Because, kung imong tanaw ng Bible, there is no record of them living. Wala si anak ng lalaki nga nakagawa sa Sodom and Gomorrah. His sons-in-law, walay usa nga nakaligtas during that punishment. Ikatulo, his married daughters, wala po'y nakauban sa iyaha. His wife nahimong asin tungod sa iyahang nawili siya sa iyang kabtangan nga iyang gibiyaan. His virgin daughters also was destroyed. Nganuman ato makita walay record o nawala sila sa history. Ato makita they had no characters in the Bible o character wa kay mabasa sa mga anak ni Lot. They had no principles nga nabilin sa tuwa nga gitudlo sa tuwa karon. Wala sila nahimong lesson sa tuwa, or ato makita igala they have committed incest. No? Remember man siguro kamo nga napakighilawa sila sa ilang amahan after nga nakalaya sila gikan sa Sodom and Gomorrah. Giunay nila ang ilahang amahan. Now, si Lot took his family to Sodom but never got them out. Mao na ang sad story sa kinabuhi ni Lot. Lesson, don't lose your family and your loved ones. Siguruha imong pamilya ang imuhang mga mahal sa kinabuhi
nga unta mapaduol diha sa Ginoo. Be mindful of them, pray for them, and set as God's example para sa ilang pagkinabuhi. Makita nila ikaw nagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Remember that failure is an attitude, not an outcome. Ayaw himo ang attitude ang failure, but outcome kana sa atong pagkakamali. Failure is not the opposite of success. It is part of success. Daghang mga tao nga naging failures, nagka-commit sila mga mistakes sa nag-una kanato, pero naging successful gyapon sila. Kaya nga naman, ato makita sa ilang mga kinayahan nga mapaubsanon sila, nagrepent sila, naghinulsol sila, giangkon nila ilang pagkakamali. Therefore, gibangon sila sa Ginoo, nakapadayon silang naging successful sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Higala ayaw kahadlok kung nagkamali ka. Just ask forgiveness to God. God is always ready to forgive sa tanan nato mga kasalanan. Remember, success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Padayon lang sa pagbuhat unsay gituuhan nimong tama base diha sa pulong sa Ginoo. The challenge for today is learn and avoid the same mistakes. Kung nagkamali ang nag-una sa atoa, ayaw sundog sa ilang lakang. Pag sunda ang kabubuton sa Ginoo diha sa imong kinabuhi.